So dinhis kalibutan ba, kining himaya sa Ginoo. Ang kalibutan puno pero dili ta makakita. Kay ang himaya sa Ginoo kinahanglan kag mystical gift or mystical eyes aron ta makakita. Kay misteryoso man so nagkinahanglan sa tag misteryosong pananaw. Gasa na sa Ginoo ang pagka-mystic. Kana bang makakita ta sa himaya sa Ginoo. Si Saint Thomas Aquinas, usa sa mga sumusunod ni Santo Domingo, bright man kay ni siya, sige siyag suwat og libro, iyang gidescribe ang Ginoo, iyang gidiscuss ang according sa iyang kaning ka-bright, iyang theological expertise, iyang gidiscuss ang langit, impierno o purgatorio, ang mga sala, mga grasya, iyan ang ipang-discuss, may ka na niyang pagka-discuss. And one night, sa iyang pag-ampo, gipakita siya sa glimpse of the glory of God. Ang kanalang murag danag sa kahayag sa himaya sa Ginoo. Mga few seconds lang iyang nakita. Pagkakita niya ato, iya dayong gisunog ang iyang mga libro. May gani kay natabang kuno sa iyang sekretary, wa madayon og kasunog. Nya nganong iya man tong gisunog, ingon siya, sa dihang nakita nako ang himaya sa Dios, tan-aw nako sa tanang butang sa kalibutan, mura nagbasura, apil na ning akong mga sinuwat. Ang iyang mga sinuwat gidayeg kaito sa mga educated people atong panahona, sa mga theologians and philosophers. Gitawag itong iyang work og Summa. Munang nasa Summa Theologiae, Summa Philosophica, ang Summa gyud sa ato pa the best gyud, pero iyang gisunog ngano man wa na may lami kung makakita kas himaya sa Ginoo. Pasabot kung nahigugma tas mga butang sa kalibutan, di kita kakita sa himaya sa Ginoo. Pero andam ganita mo sa likway sa mga butang sa kalibutan, makakita din tas himaya sa Ginoo. Nya, ang saman, gusto mo makakita sa himaya sa Ginoo? Tanawas Kristo sa atong ebanghelyo. Ang una niyang gibuhat mao ang pagdawat sa kamatayon. Kay kani manggong pagsalikway sa mga butang sa kalibutan, ang unang requirement andam gitang mamatay. Nga, wa gani ka ng basic principle nga anda mamatay or willing nagyong mamatay, di kakasalikway. Kaya nga naman, gamiton mo na nimo nga security sa imong kinabuhi, ang imong kwarta, ang imong balay, ang sakyanan, ang alahas, ang trabaho, ang profession, ang imong dungog, gamiton man nimo tanan to secure yourself aron di ka mamatay. Pero willing kang mamatay, adi na ka magbaliyo og dungog, balay, yuta, kwarta. Di na. Tanawas Kristo, way kwarta. Gipaninglan silag buhis. Si Kristo usa ka Hudiyo, pero kay gagikan man siya dito sa Galilea, pag-abot niya sa Jerusalem, giisip siya nga turista. Di ba ang turista may atong paninglan og buhis? Mura siya tourist nga tos templo, motong giingnan sila nga sikat na si Jesus, ingon niya nagbayad nagbuhis, giingnan sila. Si Jesus nga nakadungog ani sa pabayron dai mi, why ikabayad? Wa may kwarta. Iyang gisugo si San Pedro, si Pedro ba ang iyang right hand. Mangingisda man to, siya pamasol dito sa linaw niya og makakuha na kag isda. Ang unang isda imong makuha sana abliha ang baba na ay sinsiyo. Nya ang katong sinsiyo igo na, or dili sinsiyo, coin ba, igo na nga ibayad sa atong buhi sa templo. Nya adto dito bayre aron makasud na ta. Unsa may tumong ni Hesus aron dili masilo ang mga kobrador sa buhis. Pasabot iyang ipaambit ang kalinaw, kalipay, pinaagi sa iyang pagsunod sa balaod sa yuta.
aron dili masilo. Ana, nga naman, wa man siya problema sa Jesus, pabayron ko nimo, okay. Imo kong patyon, okay. Nga naman, ang iyang kasing-kasing na puno sa himaya sa Dios, wa na siya mag-value ang mga butanga. Muna kasagaran gyud or di gyud kasagaran ang tanan nga atong gi-honor as saints, gipang-intro nato sa altar sama aning San Vicente Ferrer, si Santo Domingo, sila si San Benedicto or Saint Benedict, Agustin, Saint Francis, o tanan. Ang una gid natong makita nila, apil na ning atong Santo Sonon si Bishop Chupilo Kamomot, ang una gid natong makita, di gyud sila mo value og kalibutan, kaning kwarta. Mao bitaw na nga, sige kog pamaligyag slat, to teach you, nga imbis mabalakat ta sa tag-igasto sa atong kinabuhi, may pagmanghatag ta para sa simbahan. Ug mo na'y gibuhat ni Santo Domingo, ni Saint Dominic. Imbis nga iyang tigumon ang iyang kuan, iyang bahandi, kay bugtong anak siya, iya na noong pamaligya, ug iyang gihatag ngadtos mga kabos. Nya gipangutana siya, nganong imong nang gibuhat nga, that is for your life security. Ikaw ra gud bugtong anak. Ingon din siya, kining akong unod, malata ra ni, dili dang tagdugay, pasabot inig kamatay. Nya kanimoy akong atimanon, nya pasagdan ko ng mga tao diha nga nagilaid sa kalisod, dakong insultos Ginoo. Mao na, iya dayong gihatag. Kamo na, musunod mo aning prinsipyo ni Saint Dominic. Og musunod mo, porting slat inyong mapalit ginagmay raman Daghan kayong tao matabangan. Nya nindot kay imong bation. Ako, di sa kumuingon nga, nisunod ko ani ni Saint Dominic, pero naka-imagine lang ko ba nga, sukad pa antong si Cañar College ko, si Cañar College, 1984, nagsige na ko hunahuna unsay akong mabuhat aron matabangan ang mga kabos, labi na gid ang akong mga kauban, mga igagaw dito sa bukid sa kahugan nga lisod kaayo. Nako niabot naman ko college, sila kasagaran high school level, elementary level. Nako ako ka silang tudloan nga maka-share ko aning akong nakatunan diri sa eskwelahan. Amo to, sugod kog organize dito og grupo. Nya sugod ato ang akong hunahuna kung na ako'y kwarta, ang organisasyon, unya ang akong pamilya. Wa ako maghunahuna sa akong kaugalingon. Nya ako ning namintin hangtod karon. Pero apil sa nun ako hunahuna ang ako sang uyab, nasa ko'y budget sad para among kuyog-kuyog. Pero di kay ko maghunahuna sa akong kaugalingon. Nindot kayong bation. Hangtod ka labi na karon, napari na ko. Nya daghan na kayong kulikta. Nakita ginako kalahi ra gyud nga kanang di ta magbalyo og kwarta, lahi kayo di ay ang mahitabo. Si Saint Dominic sa iyang pagbalyo sa kwarta, nakatukod siya nindot kaayo nga order of religious men and women nga karon gitawag nato mga Dominicans. Dako kay sila natabang sa kalibutan. Adin hilas Pilipinas, pila kabuk produkto sa University of Santo Tomas nga nahimong mga great people, great persons in our country and in the world. Perting grabiha espiritu na ni Saint Dominic. Ambot ang mga Dominicans karon og wa baka na sila magbalyo og kwarta. Og nagbalyo sila og kwarta, mga buangon na sila. Nga naman, ang ilang founder ingon ana, pasabot ang kanini ang kinabuhi sa tao nga nagsunod sa Ginoo ug nakasinati sa himaya sa Dios, mawagtang gid ang iyang gugmas kalibutan ug ang gugma na niya para nas pag-alagad sa tanan. Una, pasalamat ta sa atong mga namalit og slots
Kay wa mo mahigugma aning inyong 1,000 or 10,000 or 20,000 na pagani ni palit og slot nga nihatag og $1,000. Wa ba mahinogon ba gikan ka sa gawas maori ka diri magdaag kag $1,000, imo nang gamiton para sa bangka sa kaning kaon ana panghatag-hatag sa imong mga kaliwat. Anya moy unang gianhi dinhi kay ihatag niya para sa atong kalihukan sa simbahan. Kaingon ko niya di man sad siya dato jud kayo og naong anang ordinaryo kay ba, pero makatuno og ingon ana. Kaingon ko dako ka gracias Ginoong ihatag ani niya no nga yano kay niyang gihatag ning niyang gidakon sa kwarta. Og maunay tinuod nga kalipay, mao na siya'y pamaagi nga nindot kaayo untang puy-an sa atong mga kaigsuonan labi na sa mga leaders kalibutan. Sige, lingian na imong tupad ing na musunod ka ni Santo Domingo. Ayan, bangutan na ba musunod ka Santo Domingo? Klaro na yung mga naam. So, ila sa to dito. Tanawa na yung mga tao karon nga kuado nagsigi og value aning kwarta o kaning gahom o kaning honor. Gubat na perting ginubatay ang wasan maggubat kasigi sag linibakay gyud. Hasta magpalabas og salida, libakon og maayo, dinautay. Grabihan naman po daan salida la. Dako na jud kay nagbalyo ninyo. Nga naman, tungod lagis kasing-kasing, nga wa kasinati sa himaya sa Dios. Let us experience the glory of God. Unsaon? Biyai ang tanan. Sama ni Jesus, gibiyaan ang tanan, og nagtudlo sad siya sa iyang mga kaigsuunan nga nagsunod niya, biyain ninyo ang tanan. Kining kuyog niya ngadto sa Jerusalem, pulusan ni namiya sa tanan, hasta San Pedro, iyang asawa, ang iyang pamilya, ang ilang panginabuhi, gibiyaan gid nila literally. Og mao na siya'y makapahimo natong powerful, makagagahom og makakita ta sa himaya sa Dios. O kung makakita na taana, pirmi na tang malipayon, pirmi na tang malinaon, pirmi na tang kontentos kinabuhi. Makaingon kang wala ka nang hahanapin pa. Pero di ka kakita ana, ay magsigi kag hanap-hanap, hangtod ma-stress ka, hangtod magdepresyon. Ang uban mo ambak pastaytayan sa Mandawi Mactan Bridge. So nakita di ko sa atong Mandawi Mactan Bridge nga una kanang bang pirming na imo ambak diha ba. Karon gibutangan nag-ali, taas na kay ali. Sige ko agi-agi des una, taga dinhi raman ko to babaws tuhod ang kaning ali na ko mo ning daghan kay mo ambak kay duol raman kaayo. Ngano wa jud ka ni ali? Karon ana sila ali, taas na kaayo. Bisag iring di nakaambak. Kay nag-ana man niya ni bawog pag diri. So di maglisod na jud kag ambak. Nako ambot lang ka uwa ba kay mo ambak diya. Katawa ta ba? Nganong mangambak man ka ng taytayan kay naa kay depression, naa kay despair. Nganong na despair man ka tungod kay wa nakakakita og meaning sa imong kinabuhi. Ngano man kay wa kakakita sa himaya sa Dios. Tanawa, ikakita nimo sa himaya sa Dios. Wag tang ginang-tanang depression, tanan nga kabalaka, mahimo gyud kang tinuod nga malipayon o kontento sa kinabuhi. Manindog na ta.